Mao kani among trabaho. Di panumbalingon ang kainit sa baga ug sa kalayo. Aron lang inig pauli makadala og kwarta para ipalit og konsumo. Kaya ang among pamilya sa probinsya naghuwat didto og kining among paningkamot aron dili sila mapasmo. Mga mahal namo sa kinabuhi mo'y among gihalaran aron lang maangkon ang gimithi nga tinusbawan among asawa ug mga anak nga sa kagutom dili sila maghilak. Maong matagsingot nga sayuta matagak. Kanila kanunay among gihalad. Dudong ug inday tarunga ang pag-eskwela. Samtang makatrabaho pa ang inyong papa. Aron ang kalampusan inyong makabot ug ang inyong mga ginikanan usab mahimuot. Ayaw kamo panag-ing ni anang uban. Waldas diri, waldas didto kay kana sila mga adunahan man. Kay ang tao padong mangyud sa pagkasalop. Dili namo igsapayan kung kanang panahona mo abot. Kay amo naman unyang nakita nga ang tingusbawan inyo nang nakabot. Maong sudo nga kini ninyong videoha. Ayaw kini ninyo og it-it sa puwera. Kay kung kamo dili magtarong og eskwela, sama ning tawhana kamo mawilder ra. Kato guys, simple ra kayo to nga mga pulong akong gibuhi ano. Agi pagkuan sa mga batanon ba nga ila sa dantang hinuktukan ba. Ang trabaho sa papa, ang trabaho sa mama. Labi nag-ingon ani nga klase sa trabaho nga risgo kayo. Kamo mga batanon, mga anak, samtang buhi pa inyong mama, samtang buhi pa inyong papa. Higugmaa sila. Hatagig bili ang ilang mga kahago. Ang pagpangga nila ninyo, ang pagsakripisyo nila ninyo gikan sa mga gagmay pa mo, gikan pa sa tiyan pa mo sa inyong mama. Hangtod nga nadagko na mo. Ang pagmahal o pagpangga sa usa ka ginikanan na ara gyud na pirmi. Di gyud na mahitabo nga mulubad. Bisan pag ang mga anak mga sutil, bisan pag ang mga anak musukol, inigabot sa panahon nga ang anak magkinahanglan sa pagmahal sa ginikanan, sa pagsilbi, labi magkasakit, hilantan, masakit ang tiyan, unsa diha. Ang ginikanan naara gyud. Pirming mo atiman, bisan mo tubag-tubag ang anak, inig panahon nga ang ginikanan magtan-aw nga nagpingit sa kasakit ang anak. Dili na makaako nga magtan-aw ra ninyo. Mao nay usa ka pagmahal sa usa ka ginikanan. Manang swerte na kayo mo kung naa mo'y mga ginikanan nga nag-atiman. Mong samtang naa pa sila, pakit-a sila nga mabasla ninyo ug unsa ang ilang kaayo. Kay wa na nay kapuslanan kung inyo nang ipakita nga ang inyong mga ginikanan naghigda na, nipiyong na ang mata, din-a wan-a mo ginhawa, din-a makaistorya, din-a makadungog sa inyong mga ipang-istorya. Kawang ang tanan. Kawang ang tanan. Dili na nila mabati, dili na nila kuan kung unsa ang inyong gugmaan ng aktuha. Mong samtang buhi pa, ipakita, ipapil nila kung unsa ninyo sila kamahal. Dili ninyo masukod ang balyo sa usa ka ginikanan. Dili ninyo masukod ang balyo sa pagmahal sa usa ka ginikanan samtang naa pa na sila.
timan-i ninyo experience ni namong mga dagko guys, kamo mga batan-on, experience ni namong mga edad-edara na mga tiguwang na nasa dihang diha pang among mga ginikanan kuwang misa pagpakita nila sa pagmahal nga angay unta namo ipakita dihang buhi pa. Og sa dihang wala na sila, anha na nato matimbang-timbang, anha na nato mahibaw-an nga importante ang usa ka ginikanan, importante ang papa, importante ang mama. Unya aduna ra bay panultihon nga kung unsa ang imong gipakita ngadto sa imong ginikanan, mauusab unya kana ang ipakita sa imong mga anak diha kanimo. Kung sa buhi pa ang imong mga ginikanan, wala nimo sila pakita nga gimahal nimo sila pag-ayo, wa nimo pakita nga ang imong respeto sobra pa diay sa 100%, ang imong mga anak unya nga umaabot kung unsay imong gibuhat sa imong mga ginikanan, maura pud unya na ilang buhaton diha nimo. Maong samtang sayo pa, pakit-ay inyong mga ginikanan, kung unsay angay ninyong ipakita, ang inyong pagkabuutan, ang pagkamanggitahuron, anda mong sakripisyo para sa inyong kaugmaon nga dili lang kay ang inyohang kaugalingon ray hunahunahon, kay abi ninyo kanang mga gusto sa inyong mga ginikanan dili na para sa ilahang kaayuhan, kundi para ra na sa inyong kaayuhan. Salamat sa pagtan-aw, sa pagpaminaw guys.